butang sa tanan. Nadapot kita sa light them with my word. Ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa light ko, pinagi sa Ebanghelyo. Ang atong Ebanghelyo karon kinutlog gikan sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 40 hangtod sa 45. Light them with my word. May usa ka tawo nga may ngilngig nga sakit sa panit nga biduol kang Hesus. Miluhod siya ug nagpakiluoy nga nagaingon, kung imong pagbuot mahimo mo akong ayuhon sa akong sangla. Aron maisip ako nga hinlo, naluoy gayud si Hesus kaniya. Busa gihikap niya siya ug miingon, oo, buot ko, mahinlo ka. Unsa kato, may usa ka tawo nga naay ngilngig ka sakit sa panit nga miduol kang Hesus. Sa panahon ni Hesus, ang kaning leprosy, grabe kaning sakit, no? Dili kani maayo. O kaniya siya kanana ang daghang kayo nga hinungdan ngani daghang kayo nga mga klase-klase nga mga skin disease or uban pa nga mga ubag-ubag or uban pa siguro mga allergic kato, but nahisakop siya diya sa kanana ini sakit nga dili na maayo o ilaha kaning gi-classify nga leprosy, no? Nga naglangkob usa katong mga hubag-hubag o even mga ringworm, no? So makita nato sa Leviticus Kapitulo 13 hangtod sa 14. So brothers and sisters, sa daang kasulatan naay daghang kayo nga kanana ang nakasulat pati sa leprosy nga kani kunong leprosy na sakit usa kuno kani nga punishment gikan sa Ginoo. Makita nato sa Numbers Kapitulo 12 versikulo 9 hangtod sa 10, 2 Kings chapter 5 verse 27 o 2 Kings chapter 15 verse 5 o 2 Chronicles chapter 26 verse 19 to 21. So punishment kuno ni sa mga kasalanan, no? Makita na to sa ikaduhang pagbasa, makita na to ni ang versikulo 13 Kapitulo 13 versikulo 1 hangtod sa 2, no? O 44 hangtod sa 46. Unsa may gihisgutan pati sa kaninga sakit nga dili na maayo mao ang leprosy, no? Naghatag ang Ginoo niini nga mga patakaran kang Moises sa usa ka tawo muhubag o mubutoy o muputi-puti nga posibleng mahimong ngilngig nga sakit sa panit, dad-a kini nga tawo ngadto kang Aaron nga pari o ngadto sa usa ka pari nga kaliwat ni Aaron. Sa verse 42 to 44, apan kung may nagpula-pula nga hubag diha sa iyang upaw sa kuan siguro ni sa kananang sa ulo mo siguro ni o iyang upaw o ibabaw sa ubag, kinahanglan nga ipatan-aw niya kini sa pari. O kung ang pula-pula nga hubag susama sa ngilngig nga sakit sa panit na makita sa lawas, ipahibulaw sa pari nga ugaw siya. Ang tao nga may ngilngig nga sanla, kinahanglan nga magsulob og disi nga bisti. Kalkago niya ang iyang buhok ug tabunan niya ang ubos nga bahin sa iyang naong. Unya mosinggit siya, hugaw ako, isipin siya nga hugaw samtang anaa pa kaniya ang sakit. O kinahanglan nga magpuyo siya sa gawas sa kampo nga mag-inusara
kung dili man gani mag-inusara uban pud sa mga sanlahon, no? Mo kani sa Leviticus chapter kapitulo 13 versikulo 14 na ang pari diay responsible tan-aw niya o i-declare niya na ang usa ka sakit, usa ka skin disease sanla na kana para sa tao ug siya pod og mo declare later on kung maayo na siya o dili. So daghang ay dimension ining pagka sanlahon, no? Unsay resulta ini, no? Ang usa ka tawo nga magsakit nini kinahanglan nga magpahiling gayud siya o ihag yung priority kana sa iyang pamilya na matambalan siya, no? Unya of course during that time na ay implication sa pagka sa ato ang pagtuo kay ngano man ila pagtuo nga ang gisanla katang nagsakit nga di na maayo naidako nga kasalanan o sila mismo, no, sila mismo dili maayo o gipanis, no, or gipanis sila sa Ginoo tungod sa ilahang kasalanan o nagsakit sila. O dako kayo pud nga kausaban sa ilang pamuyo nga naman nalimang ka og kanang i-isolate sila, ilikay sila sa mga katawhan, but ang pinakasakit ilikay sila sa ilahang mga minahal sa kinabuhi, no? Ipapuyo sila uban sa mga sanlahon ug hagdan man ang gani sila og pagkaon gawas pa niya na samtang o suspect pa sila sa pagkasanla kinahanglan mga 200 feet, no? Ang equivalent sa 50 paces kuno. Mga 200 feet ang ilang distansya sa mga tao. Dili sila pwede nga magpaduol. Just imagine nga auban ini magsulob na lang og kampana para magtiling-tiling may bawan sila nga nailiprosi. Makita nato sa kanana ang subilanon sa Biblia nato nga mga kanang tao nga nagsakit og sanla magsunod taon kana sila ug manglakaw, no? Napiktuhan ang ilahang relasyon ug ang ilahang imahe, no? Or ilang sosyal nga kanana ang panginambuhi na kuano karon og ang breadwinner sa pamilya og magsakit nang unsa na may pangita, no? Siya mismo mawad og pangita og ang iyang mga pamilya dili na masuportahan so unsa may tabo, no? Ang ilang pamilya taon na kawas sa biyayon kay naa diha nagsakit ang iyang membro sa pamilya dili gani halos duulod kay madog ko matakdan. So may tabo na nila dili nakatrabaho. Kasi may tabo maglimos na lang, no? Maglimos. Terrible gayon kung magsakit na inyo. So brothers and sisters, kung sa atong panahon na may nagsakit o sanla, na naman siguro, but dili na pre sa una. Sa una, dili matambalan. Karon matambalan na, no? But tungod sa nahibawan nato nini mga istorya nga sanla dit lisod nga yung sakit. Sometimes madala gihapon sa atong kapanahonan nga katong nagsakit og sanla. Medyo alanganin ang mga tao mo doon, no? Socially na ikaw gusto ka mo hire sa usa ka tawo nga ay history sa sanla. So medyo nagyapoy negatibo nga epekto, no? But ang Ginoo nag-istorya kanato karon nagpahimangno nga naay mas labaw pa nga sanla. Sakit sa sanla. Kita tanan nakasinati mo yun sa COVID-19. Ug karon gani iuga gyapon ang China, ang US. Kay di man lang patungo, di man lang mag-face mask. Naagihapon, no? Naagihapon ang sakit nga. Uban mo yun nga nakuha na sa vaccine, uban daghan magyapon ang medyo nakabsan sa ilang kinabuhi.
no? How about sa spiritual nga sanla? Daghang kay gipang sanla ng mga spiritual, no? Ingon siya, kung imong kabubuton Ginoo, mahimo akong ayon sa akong sanla aron maisip ako nga hinlo. Dako kayo man nga panag-ingnan, no? Like sanla sa kanana ang sala sa usa ka bana nga tinunto sa iyang pamilya, tinunto sa iyang asawa. Dali ba kaayo o pananglitan maayo siya? Dali ba gyud kaayo ma-aksepta siyang asawa sa iyang pamilya na iyang gibiyaan, no? Tungod sa iyang bisyo, gibiyaan niya mga anak. Walay pagkaon, dili makakaon, dili makatungha sa eskwelahan because sa iyang pagka-amahan nga bisyoso. So, dako ayo ni nga panag-ingnan. Kung imong kabubuton Ginoo, mahimo akong ayon sa akong sanla, no? Aron maisip ako na hindi. Brothers and sisters, sa mga ipang sakit ug sanla karong panahon na labi na ang sala nga nay consequence, no? Dili ka taglo sa iyong pamilya ug mabalik ka. You have to prove yourself kay nay consequence ng pagkakasala. Na magbinuutan yun ka. But ikaw ang naitungdan nga hinlo na imog yung i-prove sa imuhang nasalan na maayo ka na. But dili nimo ni mahimo o dili pinaagi sa ato ang Ginoo. Iyon siya nga, kung imong kabubuton Ginoo, ayuha ako na ako mahinlo. No? Makalahutay ka gyud sa consequence sa sin kay imong mang binuhatan. But sooner or later, accepted ka sa imong pamilya, accepted ka sa imong community, sa imong community, sa simbahan, no? Sa community, sa simbahan. Dili ka ng community at ang istorya, no? Nga support community lang ka ng ato ang kabuling community. Ang pagpasabot ng community of the people of God. No? Ang ato ang simbahan. Naluoy gayud si Jesus kaniya, no? Nga naman, maluoy gayud ang Ginoo. Kaya dako kayo iyang kaluoy kay especially kung kanang tawhanan breadwinner, kung kanang tawhanan na ay pamilya, na ay mga anak, no? Ang iya pong anak nag-suffer sa consequence. Dili lang siya mismo nag-suffer, but ang pamilya niya nag-suffer sa consequence. Naling magpakilimos na lang. Eh wala na yung mudawat, no? Atong panahon, wala yung mudawat sa iyo. No? Ipanghimaraot na sila, i-ostracize ang ilang pamilya. Kaya na ay leper, na ay nagsakit ng leper. Mamaya po na na-experience natin sa COVID-19. Iba na yun sa kapamilya nga sa early days sa COVID-19, magsakit. Kita tanan i-quarantine. Kita tanan. No? I-lockdown sa mga katawan. Kaya dili ganito ulo na itong balay. No? Kaysa may naka-experience o kanang kwarentina sa COVID-19. No? Hatdan lang itong pagkaon. Di gani manoktok is ibutang lang sa Diyos ang gagaan ng atong pagkaon. Kaya madlok patak na. Of course, no? So, meaning, ang akong pasabot kung sa may umbat yun, o ikaw matunggan yan. Ano? Naluoy kayo si Jesus. So, but naluoy si Jesus. Grabe ang kaluoy ni Jesus. Ngayon naman, giduulan siya sa leper. Kung sa may implication nga giduulan siya. Ang balaod sa Torah, 50 paces or 200 feet. No? 200 feet kinahanglan nga dili mo duol ang leper, but giduulan siya. Gawa ka implikasyon sa may implication na si Jesus wala mo subay sa balaod sa mga Hudiyo. Ikaduha, no? Ang lepers naka hatag siya dugang sa laod kay iyang duulan si Jesus. Wala ka sa San Agustin na yung mga bata niya, no? While ikaw nag-ampo, manguhit sa imo.
manguhid kay mangayo og limos. Ugaw ra ba kayo, baho pa gyud. Unsa imong batiyo? Basuko o maluoy? No? Napay atong una nga sindikato man eh. No? Sindikato nga gibuhat sa mga syndicate, gigamit ng mga bata para magpakilimos. Pareha ba kita ni Jesus? Giduulan o nakalapas sa balaod sa uliyo. Pati sa sanglahon nga mas grabe pa sa mga bata na magpakilimos. Karon, naluoy si Jesus. Iyang gitaan ang iyang kaugalingon, no? Nga matakdan siya sa sanla. At unsa ba? Natakdan ba si Jesus sa sanla? Ug si Jesus ingon siya, buot ako moayo kanimo. Kay naluoy ako, no? Naluoy ako kanimo. Mo na ingon siya, busa sa verse 41, busa gihikap niya. Siya og mingon, oo, buot ko, mahinlo ka. No? Meaning, si Jesus na ang nakatakot sa iya. Natakdan siya tungod sa kaluoy o gugma na gipakita niya sa sanlahon o siya na ayo. Mo ba po kita? Nanay magkinahanglan nato, labi na katuto ang mangutang o grabe nga palautan. Kanunay mangutang o dili bayad. Gipakita ba nato ang kaluoy? Gipakita ba nato ang atong kompasyon, no? Pagsabot sa nang mga tawanan. Pila ka beses kita gilinla, giuwat o kita muhatag lang gihapon kay tungod sa atong kaluoy. Yun na ang gugma ni Jesus iyang gipakita o iyang gihatag ka nato og ehemplo, no? Busa gihikap niya siya ug miingon, oo, buot ko mahinlo ka. Ug diha dayon nawala ang iyang sangla ug nahinlo siya. Brothers and sisters, dili biya nimo underestimate ang imong pagtabang sa uban. Basin baya dito sila nakaila sa Ginoo tungod sa iyo. Kay daghan kaayong mga kahigayunan sa kaayo sa atong ipakita sa atong kaayo sa atong ipakita nato sa atong isig ka tao. Diha sila nakakita sa atong Ginoo. Sama sa sanlahon. No? Buot ako. Mahinlo ka. Pinaagi sa imo nahinlo ang tao kung nakita niya ang Ginoo. Ato ba ning kawangon ang kahigayunan nga makapatabang sa ubang tao labi na katong diha sa kuwaton. Ipabiya siya sa ato ang balang kasulatan. Whatever you do to the least of my brethren, you do it for me. Kung unsay imong gihimo ining ubos nimo mga kaigsuonan, imong gibuhat para kanako. Sa ato pa, buot ako, mutabang kanimo, atong gibuhat, atong gipakita sa sanglahon, atong gipakita sa atong mga kaigsuonan nga nagkinahanglan. No? Gipahimangnuan siya ni Jesus sa verse 43 to 44. Ayaw gayud pagsulti kang bisan pinsa, bahin ini, diritso hinuon, sa panin o pagtanaw kaniya. Pagpatanaw kaniya. Unya, paghalad sa halad nga gisugo ni Moises sa pagmatuod ngadto sa mga tao na hinlo ka na. O gipalakaw dayon siya ni Jesus. Gipahimangnuan siya ni Jesus, ayaw gayud pagsulti kang bisan pinsa. Ini. Nga naman nga dili man siya ipaistorya. Nga, angayan man ito istorya.
nga grabe ang kalipay nimo nga naayo ka. Dili ba di ay ang istorya sa imong mga kahigalaan o tanan-tanan mga tao nga nagpalibot o katupong mga tao nga angayan nga ayuhon, di ba? At tuon po nimo tong mga tao nga kanang angayan po ayuhon ay tambalan o istorya nimo na ay mananambal dito nga maayo kayo dito mo magpatambal. No, ako na ayo na ko tanawa, limpyo na ko. So brothers and sisters, dili nga ana ang gusto sa Ginoo. Nganong kanana ang dili angayan nga imong ipagmantala kanang na kaayuhan nimo, but first and foremost ang primero siguro buhaton is magpahiling dito sa pari, no? Remember ang katotoang ginahisgutan nato sa first reading, ang pari ra mo'y mo declare nga ikaw maayo na sa imong pagkasanglahon, masakiton. Ang pari ra ang mo istorya nimo maayo ka na, ug ang pari man ang nag-istorya kanimo nga sanglahon ka, makasasala ka, di ba? Sa sakramento sa reconciliation, asa man ta paingon kung makasala kita adto kita sa ato ang sakramento sa pangumpisan, pangayong pasaylo, di ba? Ang pagpangayong pasaylo dili naman taman diya sa ato ang kumpisalanan, but kini mahitabo diya sa ato ang community, no? Sa sacrament of the Holy Eucharist diha sa komunidad, no? So mo na yun siya pagpahiling dito adto una dito sa imuhang pamilya o pagpakita dito first sa pari din sa imong pamilya na naayo ka na, no? Parehas sa kabana na bisyoso kayo, una ka dito sa pari, maupisan pag humana na gipasaylo ka sa Ginoo, balik dito sa iyong pamilya o atubangan sila, suportahin sila pag binuutan, integration sa pamilya o diha sa community, no? Kaya nga naman basin mo pagka masakiton ang hinungdan diha ang pagkasalaon sa imuhang pagkabisyoso nga nalabihan ka nimo ka suruyan dito nimo nakuha ang sakit, so dili ba kana angayan nimo pangayo o pasaylo, dili ba angayan nimo pun na may bawaan sa imong pamilya dito sa mga pasaylo, kay ang consequence diha sa imo nakasalanan imo ka ng tagahan o prueba na nabago ka na, o sa consequence imong pamilya nag-antos tungod sa imong kasalanan, kinahanglan mapasaylo ka nila po. Kung ikaw nagbago, na-integrate ka, nabuhat ka, na himo kang kabahin diha sa imong pamilya, balik sa imong pamilya. So brothers and sisters, muna ang sapot sa Ginoo na dili ikaw muadto sa mga tao ug dito magmantala, kay dili kana mao ang importante. Ang importante mao ang atong relasyon mabalik diha sa atong pamilya, mabalik diha sa atong community. Kay nga naman o nauna diha sa pagmantala nimo, pagpahibalo mo sa tanan na naayo ka, na ang focus sa Ginoo mawala, kay ang focus dito na sa pagpanambal, no? Daghan kayo ang magpatambal mo na ingon sa Ginoo, no? Sa kung ihubad nato sa Bisaya pa ni nga dili na gani maka ihubad nato ni sa English nga readings, dili na gani maka sulod sa kanang sa mga lugar o sa mga lungsod o even syudad. Si Jesus kay nga naman naalihan na siya
sa mga baga kayong mga tao kay ang tuyo para pagpanambal. Naibawan ba ninyo ang tuyo sa Ginoo sa pag-anhi dinhi? Ma-out of focus kaya ang tuyo niya pag-anhi is para manambal, of course, o kananaang paglibre sa mga katawhan nga mga giyawaan. Ang ikaduha, ang primero yun, na dako nga purpose mao ang pagsangyaw sa may balita sa kaluwasan. Nan, ang pagpanambal na ang ma-highlight dili ang kaluwasan. Ma-out of focus, no? Ang mga katawhan. Kay tuara sa pagpanambal. Ngani na may 12 ka disipulo. Naaman kita nga gipang tambalan ni Jesus ug una. Makita man bitaw ni during sa kanang Great Commission sa Matthew kanang 28 verse 18 to 19. Go and make disciples of all nations by baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to obey my commandments. And lo, I will be with you till the end of this age. Asa man niya hisgutin eh, dito man sa ascension niya, sa usakan niya balik sa langit. Iyang giingnan ang mga disipulo, wa pa ni mahuman. Kamu ang magsangyaw sa mga balita. No? Mag-ayo sa mga katawhan. Magsangyaw sa mga balita. Kung sa imbot ko sabot ini, ang inyong gisangyawan mo na po'y magsasangyaw. No? Dili nga, si Jesus nag-introduce paghani siya. Nining maayong balita. Ang na-highlight is puro na pagpanambal. Kung saan itabo. Dili na siya kabuhat o dili na siya kanang panunlo sa iya mga disipulo nga mabilnan niya apantuan na sa pagpanambal. No? Ngani og nana kay disipulo sa Great Commission iyang gisugo. Daghan ang mga disipulo mo'y mubuhat sa maayong balita, pagsangyaw sa may balita o pagpanambal. Kay otherwise dili gayod matuman ang kabubuton sa Ginoo sa ato ang kaugalingong kinabuhi. Kay tuwa na kita sa pre-over. Importante is integration sa ato ang relasyon, sa ato ang isikataw. Na kita nakasala o kita po mahimong disipulo, pinaagi ni Ana sa ato ang kasingatian. Otherwise, o puro lang naayaw kita. Unsa may tabo ana, wala diha ang angkla sa kaluwasan. Wala diha ang pundasyon sa kaluwasan. Sipot pa sa putana. Short-lived, mubo na gyud kayo ng pagpanambal ni Jesus. Mubalik ra gyapon sa bisyo. Mubalik ra gyapon sa daan ng mga kasalanan, brothers and sisters. Mo nang gipadalakaw dayon ni Jesus siya. Lakaw mo. Ato dito sa imong pamilya. Pagpatambal dito, pagpahiling dito. Pag-integrate dito sa imong pamilya. Balik dito para mahimo ikaw usa ka disipulo. Muna sa second reading, mabasa nato sa 1 Corinto sa kapitulo 10, 31 hangtod sa kapitulo 11, versikulo 1. Kini ang akong tubag kaninyo, bisan unsa ang inyong buhaton, bisan mulakaw o muinom, buhatan ninyo ang tanan sa katuyuan nga madahig ang Dios. Ayaw gyud kamo pagbuhat sa bisan unsa nga mahimo kapandulan sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo o sa inyong isikat tumutuo. Sundan ninyo ang akong gibuhat kanunay akong nangita o pamaagi nga matabangan ko ang tanan nga mga tao sa tanan kong gibuhat. Wala ako mangita sa akong kaugalingong kaayuhan kundili ang kaayuhan sa uban aron maluwas sila. Busa sundan ninyo ako kay gisunod ko usab si Kristo. So unsay magpasabot nini kung unsay gipalagda sa ato ang Ginoo, human kita
giayo sa Ginoo. Oo, buot ako muayo kaninyo, muhindo kaninyo. Kausa man na hindo ginuan kita diha sa bunyag. Sa atong bunyag ginuan kita sa sala nato nga panulundang ni Adam ug Eva. Di ba nakasinati na ta o paghinlo? Buot gayud siya kay moong magayud ang iyang gitagana kanato nga luwason kita. Ginuan kita pinagi sa bunyag o gitawag kita nga ma-integrate pinagi diha sa santos nga Eucharistia as a community o tagaan kita niya mission diha sa ato ang sakramento sa confirmation. Sa sacrament of confirmation kita iawhan nga mo duhyo kita nga kita pud unta mo'y manambal, kita pud unta mo'y muhatag sa maayong balita, musangyaw sa maayong balita para daghan o makontinue ang kaluwasan sa ato ang Ginoo nga iyang gisugo diha sa mga disipulo. Salamat kayo og may buntag sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa sunod na po nga higayon sa ato ang Light Them with My Word, ayaw kalimot og kanana ang like o subscribe ng video para makalahutay kita sa ato ang katuyuan.